Itay. Pagawa, oy. Gika na itong pizza 25. Hantod ron. Napagong tuig na lang. Ha! Sigil tagay. Pero ang problema, di ba ko kuyaw-yawan ay ko mga amigong sigil ako pangambos kaya ako trabaho. Gaya sa nako na dato, oy. Bungot sa ko. Ang giingon sa kong kapalaran nga 2023 kinahanglan madato na yun ko. Ang problema sa pagdato ko na yung trabaho. Pugot sa ko. Yaw-yaw to kung mga kauban kay sige lang kuno kong pangambos. Paitas mga barkada. Nindot sila mga trabaho. Dagko sila mga bonus atong Pasko. Ako karon. Wa, gintahon ko na dawat. Pangambos lagi hapon. Basta nga haka. Basin day, kung madato ko, gusto ko yung trabaho, di, magkabawas siya po ko nila. Lah, gatagay silang boyong ugoy palpak. Okay. Matay na asa mong payak. Ako man yung mga amigo, ako magtuon. Hala ni pagawa. Ay gatagay-tagay lang rin doors. RH. Nindot ning RH imnon labi naglibre. Angat amigo nga. Sige nga to, ali mo koy. Sige, nagpangambos o ginong. Sus, bay. Palipa kayo dito. Palipa. Ito. Tama na. Sagon mo good nga. Maabot ko inyo mataguan na yung bira. Luyo. Kitagin ako ganyan. Kitagay mo. Ay, maningon sa. Sige. Ikaw ba? Sige, nagpangambos o ginom. Tanaway mong tingo ko nga. Napagaw na magigasi pangambos o ginom. Insan. Ilan na ang binakibaw mo? Ngayon ka, 2023, madato na ka. Oh, isa man din. Hapit ako madato. Sultihan ta mo, sugod pala rin sa tuig, pero maabot na panahon, madato, giko. So, ano sa apa ka? Awan siya daw. Sus, lukay pa. Lukay siya. Yatay. Sige, pangandoy nga, madato ko na siya nga. Naglukay, nagsid. Kamo, nagsid-cellphone mo, touchscreen, magkuha. Ay, sus, naon sa? Oh, na. Magkagunit ko na, mga atol kong kamot, minari, guniti, kanang, bisang ilabay, manadi, kina maguba. Oo, maguba nila na eh. Oo, giroon na. Ha? Automatic na. Oo, automatic ko na. Muram nag-remote control, eh. Remote control ko taon. Hapit ako madato, bay, sultihan ito mo sinungod, bay, hapit ako madato. Kini nga ito ang palasyo nga na slums, mangga. Ako na ipa-building, basta makabadato na ko. Awa, nanghambog. Bagay na ito, naghinambog na. Tinoray. Takay. Nyaw. Imuha na gasto, di mo na imuha gasto. Sige lang, kung kibubaw sa lahi ko ninyo. Lagi, hapit naman ko madato ko. Sige lagi mo hapit. Oh, wapa lang ko yung trabaho ron. Pero madato lagi hapong ko, naunsa naman ko. Madato ko, magbahay ka. Tagay. Kana lang usa ha. Ipangandoy lagi madato niya. Kini, magsige man siya, kwinta-kwinta kung maghatag tagay ko sa kabasod. Ang sige masagag pabili kag puyo ni lamang ga kay di na ko pa-building ni Blaya sa lagot ko nimo. Wa man ikaw mag-ingon nga. Mupalit ako helicopter palatayan ako nagbatong. Ako mo to ko ani niya madato ni siya basta makita di sa trabaho. Karon bagong tuig. Way trabaho. Niya sige laglag sorry. Di lagi sige laglag. Ngita pa jud inom. Sige ako tagay. Ako tagay. Ay mo pag sige ni stricto na tagay good pero kuan kamu modato lagi ko magmaay mo ba 2023 sus pila unsa pa tutuig ka taw sige kag panghambog madato yan to karon wa jud kam dato muwagi mo gid ya kita siya nagrilyo pa siguro na sa manday dako gasto na atong migo ano so kay alright imo ni ma'am what yabag na. Ang mangga mo na pasato na. Sa pasato ng mangga. Lain na siya makainom. Ikaw man ba? Naog ya ma'am. Tagay ipon, tagay na mo sa ikare maanya ka babae nga naga mangga. Yabag na sa. Oh, sa naog ba ana man kanang mangga hinuon. Sayang kay kagwapa nimo. Naa ka mangga. Ay naog ni hanon sa nag ano buyo ni mangga. Ang mangga yan ang giistoryahang mangga. Naunsa man eh. Naunsa man taon. Sa man tong amigo. Istorya naman is mangga tao na. Ay, mo na, kaya mo daw sa mama. Matay. Kita siguro ni siya na ako siguro. Iyam kong giyagda ako. Ako naman ko sabi, ay makakita na ko. Kita
po siguro ni siya. Alam, may araba na ilang giinom. Saka ni gamiton ko ni akong gamhanang Ray-Ban para makatagay ko, makakita sila nako. Gamhanang Ray-Ban, makakita sila nako. Okay, dayon kay. Dali yan yung tagay minom ko kay. Ako patagayan nasa taas banggaon unsa imo niyo kay. Ma'am, imo ya sunod ma'am. Unsa ka diya Ray-Ban? Imna na kay tagayan ko sa mama ni manggao. Ang lakaw mi uy. Bahala ka. Ikalitiwasan na oy. Ikalitiwasan na. Naam siguro ni. Hoy, nabuang. Hoy. Bahala mo di ay. Sayo na de ilaro mo tawhana. Hadlo ko na itaw mangga bisag wa ko diyan mo. Nagtuot nagkita ko kikanto ba kina ako Ray-Ban ko na bagong nakita nila. Sayo na ilaro. Uy. Hi! Ma'am? Kita ka nako? Ha? Anong? Iam siya. Tanang. Kita jud ka nako? Wala mo. Oo, oy. Ang di ko kita. Tungod na ni akong gamhanan nga Ray-Ban. Kita jud ko nimo na unsa. Bungot sa gamhanan ko kay ni. Imo na mo. Ako mga kauban nanagan. Mao jud gamhanan jud ni imuhang Ray-Ban kay nanagan man sila. Oo, siyempre ma'am. Sultian na isawab kini akong Ray-Ban ma'am. Bisag bayra pa na 50 milyones. Di ako pwedeng ibaylo. Kay tulti ka. Sultian na kasinod. Mo ni hinungdan nga nagapatukod og barko ang balamban tungod ani ako ang Ray-Ban. Tulood ka? Oh, baghana rig barko na buwas lungsod balamban tungod ni akong Ray-Ban. Gumahana pa kini. Aka nang makita na ko sa babaw ka nang kuan din ha. Imuha na tanan. Oh, ako na tanan ma'am. Sultian na kasinod. Oh. Yati ra. Tinood eh. Ina nang tagaya kay. Naginamhinam jud ko ani. Umihar ko kalantaw ni mo. Kita gid kay tinuod nako. Ha? Oo, ma'am. Nakakita ko. Nakainom jud ko. Ay, salamat, ma'am. Imuhang RH ay. Sultian ka, ma'am. Abi ni mo kunsa. Kan tinuod na gyud ini ako cellphone na imported ni. Kipyaan ini nila yung cellphone. Kini cellphone na, ma'am. Mga pobre itong matuhan na, ma'am. Na cellphone na bati kayo. Labay na cellphone na. Kaya ako imported. Tungod kaya daghagi kong barko. Ako cellphone. Kanindot gud ka na. Pwede pilot ha? What? Ha? Pilot ba? Baylo. Kani ako kung gamito ni nimo. Tulo ka wish ani. Pero kay tagalupa man ka, tulo ra ka wish. Pero unlimited man ka ang wish na kuha ng imo. Kini ako ang wish, ma'am. Sultian taga ma'am. Bisag kung sa i-wish ni ma'am. Ihatag kay igamhanan nga Ray-Ban eh. Ha? Kuot? Oh! Unlimited na. Unlimited ni. Mayroon ka nga. Himo ni mong gold ang tibok ni mong lawas. Gold ah! Ay, tinuod? Oh! Mayroon ka. Wato ka o ganang brum brum to the moon. Ato ka. Sige, pilot ha? Baylo ka. Nindot man ni ako tulo ka wish ni mo ani. Tulo na ka wish. Tulo ra ka wish pero grabe na siya mapadaog kuan. Maka-attract man ni siya. Mao di. Nya ibaylo ni mo ni ako ang bisag unsang imong i-wish ani hatag. Oh sige. Nya di ka magmahay. Wala ba wiyay? Oh, nindot ko kay na ka. Adto na nga ako dito kitong akita na ko sa babaw. Mga barko nito na sa dagat. Pwede magkana. Pwede! Ako na. Wish na gani, kada tulong ka wish na mga. Sige lang, ako na ibaylo ni mo. Ibaylo ta! Sige ha. Nya, tulong ka kawis ang mahatag gani. Oh, na unlimited magkani. Ako na unlimited na. Nya, bigo na ta ha. Migo na ta nya. Ato ito, sunod tagay. Imo na, imo na. Sige, sige. Ako sa i-wish ko noon. Nya na ha. Oh. Muulis ako kay ako ni Suwayan. Ha? Suwayan ko ni muulis ako diha sa ka. Sige, sige, sige. Yeah. Oh, sige. Bye. Niulit na siya. Karon, akong tistingan na iyang wish. Pasi pa tinuod ang tulo ka wish niya. Karon, di kining niya no nga kanaan. Doon ay tulo ka wish ani nga iyang ihatag. Basta tinuod tong engkanto no. Kuyang ito ni be. Ray-Ban, ihatag ang tulo ka wish. Hatagi ko og daghang kwarta. Hala, tinuod. Hala ka daghang kwarta. Hala ka. Ma-wish na jud kuno di pila naman ni kaadlaw na kung dala-dala. Huwag ko nag-wish kay
Tungod sa akong ka-excited mo adto sa barko. Oh. Malaya naman ni iyang. Kuan? Di para. Mawish ko na ko, be. Iadto ko sa barko! Waman, maghihapon ko diri? Iadto ko sa tag-iyane! Ate, pinunto man ng iya. Wa man ni gahom din ni iyahang antipara. Natay! Nailan ko! Biyan ani! Magbaklay na lang jugo ani! Naghanap. Hoy! Basta gapuya! First time dyan din akong nagbaklay! Ano naman? Nga naman ni nalaya naman yung maghatag ako maghapon ko na ato ni sa barko! Oh, unsa? Wala ko isabot nagbaylo naman ta. Bungod sa hukok nimo. Nahatag na nako tanan ng kwarta akong wis tulo ka wis hatag na nako. Unya karon ako libat. Masilbi! Kay kana! Hinatag na sa kong amahan ng kanto! Ha? Sus ka na nalaya na lang dili ko tsuk ka uli ayon sa amo ang teritoryo! Kaya sa mo wala man ay pulos nalaya na wala magpila na kawis sige ko wish wala man Japon! Yung kanto di ay. Uli na to sa inyo ha. O plite o mo na kini. Bahala. No.